Kikaboy na kog tunga. Tawag na mo og Mount Quarry. Mount Quarry. Naday mi sa bungtod sa Maribohok nga sa diin katong nay nala. Abot na mi sa Mount Quarry sa Abatan Overview ka na ang bungtod adto. Oh, so musa kami dito. Nagsugod na mig kinatkat hay dire sa mga bungtod sa Maribohok, Bohol. Hinana dyan ang taga Bukid. Anad nagkanat-katay guys. Waray kumanat. Di man ka taga Bukid. Taga Mutom, taga Patag man ka. Lo. Ang ano mo dito sa mga boy? Ha? Di pa mo. Itawad na imong face mask kay nay PNP dire. Order by Maribot. Huh? No face mask, no entry. Bisag Bukid. No face mask, no entry. Ang sipag to, abi ni mo BQ ray nay no face mask. No face mask. Di yun ka magdalag face mask. Kaya nakadalag og face mask. Unsa man na? Di man ko na face mask kay mouth mask ra man na. Kaya ang face mask kay katong tibok na. 10% na. Nga ka eh. I'm so tired. Guys, we are overviewing the almost at the top of Mount Quarry. Mabaw raman gud na siya kayong bungtuda kay sila ra ka ang amba. No face mask, no entry. Di ka magdalag face mask aning buntod. Aning Maribohok, Abatan River. Abatan Na Abatan River ato di ay. Wala. PNP. Ulti mong bungtod na PNP. Gabantay. Mag-charge ata or masaka ta dito. Ito na to sa ila. A few minutes later. Video. Yung memory. Nausob na jud ang Abatan nga mong gilaagan sa una guys. Oh, nanay, I love Abatan Overview. Daghan na kayo mga vlogs. Ninindot na siya. Nanay tanom oh. Nanay tanom. Nanay mga daghang mga tao nga maglag-lag diri. Tungod kay among gi-promote ang lugar nga libre nga laaganan. Ego, asa na mo sila diri? Alas 5 na wa. Pagilom. Yes, this is it guys. This is it. Mao na dyan ni siya guys. Nanay bagong view ang Abatan Overview. Ay guys, so walang jowa dyan. Pwede kayong pumunta dito. Maraming jowa dito. Nara. Nana siya yung mga kuan. Dagang mga hugot-hugot diri. Ninindot na dyan siya guys. Guys, Ayaw, lagi-lagi garo-garo. this is our second attempt to Abatan River, Abatan Mountain View. Ito po, sika. Awa. Oh, naihugot guys, naihugot. Basa na hugot. Pero sa kuha ba? Ipatpukos sa kuha kay. No? Please, pag-amping diya kay basin mapol ka nako. Iyay. Pag-amping daw diya kay basin mapol ka nako. Don't Are, fall in love with someone who cannot curse your life. Ari ta. Asa ta? Ay, giyok-giyok ka na yung video. Dapat mag-story ka. Dapat ano na. Nusakay niya dito. Hazel! Okay na ka na? Ang tao ron. Tagbuhan ay igugmaon. Ya, magane napulan ko ikaw na raso ka. Iyay. Ikugyan na ang tao karon tagduha na igugmaon pero napulan man ko pero siya na gid akong higugmaon. Wow. Bot na guys. Di na tinuod. Tawa na pa. Gege. Ganahan gihapon ko og chocolate.
mga lollipop og milkita. Samot na imong anak tita. Ha? Buko sabot. Huwag ka na. Ah, daraga akong gipicturean di Di napay hugot. Ay, napay, dahil Napay laing hugot. Napay hugot isa. Napay Oo. hugot. Hoy crush, kabalok na ka nga inspirasyon tika. Mo to hugot. Ni napay hugot apa? Bali man atong kamera oy, saon ta man eh. Okay na, bala. Basahon naman na to. Just read the Bible. Ayaw kayo pa bakilid basin sa ako ka maligid. Yawa ka, trick boy. Kuya Jiboy na may gabutang ana. Sige. Kana. Ingon sila lami pa ang mangga pero para sa ako ang mas lami pakaya. Sige. Di na siya kabasa. Nagsugod sa pwede ba tika maila-ila? Humana nahuman sa punta wala na lang tika. Na Di ka maumubasa. Dili Nakaila. Naka-outro may outro. Ay, sa ako sa isip. Na nagsugod sa pwede ba tika maila-ila? Nahuman sa punta wala na lang tika Nasakay. makaila. Napauna pa. Wala nang ibang mahal kundi tubag bahat. Di ka maumubasa. Ako'y basa ba, di ka maoy. Walang ibang mahal kundi tubang bahal. Ha? Kaya mo ni paborito Ah, ni okay. Hazel. Mo ni paborito ni Hazel. Uy crush, gihapon ti ka bisag wala na ko'y pag-asa. Yeah! Laina kayo eh. May pinaghugutan talaga tayo sila. Kung gusto Ayun na, ka kadi ko. mo ambak sa pangpang ari na lang sa ako kay andam ko mo Sao. saw nimo. Oh, sige. Ato ambak dito pang Abatan River. Hindi ko walay mo saw mo. Ako di ay. Lisod ng single ta attractive rata lamok. Attractive na das lamok. Sel! Di ka mo are? Bawal cellphone sa klase, bawal pod klase sa cellphone. Wow! Awat-awat nilang hugot sa kuan bay. May pa mag-inom, bahalag ikapila ka mahangover kaysa maggugma-gugma nga dugay maka-recover. Di ka mamubasa guys. Dili gustog sardinas tinaparay ako Bulok mo. Ako. Ing na lang, di ko gusto sa dinas, ikaw ray ako Dili ko gustog sardinas tinaparay ako Wala ko kasabot. Sakit man gani madamag nga matuhod raka kana pakahang gugmang nga dughan jud ka. Madughan jud ka. Madughan. Di siya kasabot. Di sani man ni uy. Madughan jud ka. Sige, wa ta ko. Okay, another vlog. Unsay giingon nimong nga crush ka nako sa una? Pataka raman ka og istorya diya. Hangtod karon pa man good. Crush di Kar- ka sa una ta. Oo, good wa jud ko kaangay nimo eh. Kinsa pug ka. Tagaasa ko. Bitaw tagaasa ra ko sa taong love nako pero dili maako. Well, nagkarilit kami ba? Di ba? Balik ko lang to. Tagaasa nalapo ko. Bitaw tagaasa. Bitaw Sige, maglagot ka. tagaasa ra ko sa taong love nako pero dili maako. Kinsa may di maako nimo? Sikuan. Sige. Oh, Istorya. dili na mag-mention ang pangalan. Sige, istorya pa. Oy. Dili na gali, Sige ka. ta mag-mention kay dili na magid maako. Bisa naman ni say minubag na ka. Alangan, i-vlog ni na to ron. Gusto ka, istorya na ako sa mga tao. Sige, sa mga tao, a lot of the people in this world.
Sa bagong Okay, ito. ano pa? Yung mga banat mo hindi masakit, yung masakit iniiwan ka tapos pinagpalit. Iyay. Kabalo nung basa. I know how to read now. Dugaya man. Kamani, intawon ka ni abot. Labon dugay ra kung nagpaabot sa nimo sa imong pag-abot. Wala ko kasabot. Sa tanang in Made? Ha? Made in China. Sa tanang made in China, corona ray ligon. Bito, yung corona na lang kano. Good morning, babe, love, honey, and 99 together. Oh, mura na siya si Daniel, guys. Na siya babe, na siya honey, na siya baby love, na siya mahal ko. Na siya dear. Halos tanan. Sabi ko, Kasagaran sa putot kay mugbo. Okay, putot na gani. guys, hadlok na kayo dere, Move guys. on. Kay bakilid na siya, bakilid. Ano move on. Move on kay di na hangay tas-on. Move on na girl, tinani mo tas-on kay wa na gid sa isan si mo ha. Apa dai? Wala ni mapil no. Ha. Mapil lang ba? Ikaw na lang single sa barkada, ikaw pod ang pinakagwapa de kay single. Maot de ka na. Hindi mo ka single. Kini noon, ka-relate jud ka nga ni. Kini Dili ka. ti kabiyaan. Dili ti kabiyaan. Ilisan pero mauna ang pinaka-sweet nga but-but sa tibuok kalibutan. Oh, relate na niya, guys. Dili ti kabiyaan pero dili ti kailisan pero dili ti kabiyaan. I will never leave you until we cannot get married. Ha? I will never leave you until we cannot until we cannot have a baby. Oh, nya magkababy na tabian ako nimo. Yeah. Ha? Yeah. Then, Nimo. yeah. Ha? Yeah. Magaling kang kupal ka. Balag putot basta cute. Oh, balag putot basta cute no. Rag ako. Dili. Di lang? Dilim ka ba? Dili mo ka ba dahil? Kasi nung dumating ka, dumilim yung buhay ko talaga. Dilim ka ba? Kasi nung dumating ka, dumilim yung buhay ko talaga. Magaling kang kupal ka. Bugo kag mat kay nahimo na lang ko nimo og wala jud ka. Makahatag nako og balyo. Ka-relate jud ko nga ni. Love, pag sure diha, uy, di man gani ka chatan pag dili unni mo unhan. Wah. Diba? Love, sige sige ingon ako nga love kuno niya pero lahi dito yung chatan. Paningot pa na niya ha. Nakikinig sa jowa sa magulang hindi batang pasaway. Magaling kang kupal ka. Sa tanang hugot, patiray luwag. Sa tanang hugot pantiray luwag. Sa tanang hugot ni sing uyab guys, pantiray luwag. Hugot Guys, ang nice pod. Dadto sa laag. Dadto, nice po dadto. Hey, maot. Padir, pa-picture tato. Hazel, atong doolo ning single na to nga kauban ang among third wheel. Nice, nice. Single ko. Pero wa ko nagdali sa akong love life. Dara. Dara ka among dakilang third wheel.
Meet our dakilang third whale. Hindi ko dahil yung lingkuranan. Nga, wa dyan siya naguyog-uyog na namo guys, kay wa man niya disturbo. Yan naman na para inyong time date sa mga. Iwa man kay uyab. Nindot gid kayo siya diri lingkod-lingkuran guys, kay kanang kan bitaw makita nimo ang kan dito lugar dito nga hawan nya makita kag suba nya libre pa jud siya way bayad lingkod-lingkod ra ka diri daghan kay mga lingkuranon adto dito nya o gusto ka gutomon kung gutomon ka na snacks adto dito sa unahan na poy balibulan na to so nice siya laagan so laagan mo guys mao ni siya gitawag a Bataan overview. Sa pa istorya tayo. Dili ko na diri na mo dito. Yung kadi. Ano naman? Yung tingog. Akong tingog? Yung tingog. Iya mo kung tingog kusog kaayo. Bago kanina. Mubulakak ra magkalit. Genggang. Gusto na ito. Magaling kang kupal ka. Yaks ilo oy. Halo na. Hey guys. What's up, Yahi? Welcome to Sige, welcome ganina ra kag winil kamay dra. Biyahe ni Didi. Biyahe ilis lang ko pangalan sa kuan. Biyahe ni Didi. Gapag ilis lang itong vlog na biyahe ni Didi na. Yaks mo didi nga mo matutoy mo didi. Biyahe ni Didi. Daniel Duwit Lumagas. Guys, go pa goyab ni Daniel guys. Ko pa ay. Just comment down below. Iya pangit. Gapa nga maldita nga si Losa. Kanang babae awayon ako basta magsamot mura pug gwapo ning tawanan. Dili man ko kagwapuhan pero maraming aakit din sa akin. Masuya lang tanaw. Mura pug wala poy ako ba. Nga nagapas na ko oh kita ka ng mga laki dana ning nanyuna na gani sila nga ngano sila may kuyog. Ako unta dapat ako magani ilang gitan-aw. No. Magaling kang kupal ka. Oh nya siya pod guys kay ug na poy gwapo guys adto pod sa lain mo tan-aw guys. Dili lagi makontento lagi ning mga laki. Mo siya nakalisod basta mga laki gyud kay inig nay gwapa nga kauban adto sa lain mo tan-aw. Unya ang uban pud nga naa poy laing kauban ari pud na ko mo tan-aw galito lisod ko. Inani na lang jud ning mga laki ka babaero. Ang gaman ni Tanang aton. laki oy babaero. Oh dili tanang laki ikaw ra. Ako ray babaero. Gege, nay nagpadidit ring mga bata kaya to ni isod sa YouTube. Gege. Padudos. Lingawa ay. Yee! Ikaw gapo ka, Pel. Wow, magisi pala na. Hala, chinilas ra man good. Magisi pala na ulo mo. Chinilas man good ang gamiton. Chinilas Yeah, dam na. Dili ang kano, lubot. Hoy, chinilas, oy. Mahugaw ko na niya ganan di ay to. Ge, tudlo ay dong. Sodra ba nila mo sa YouTube dong? Subscribe my YouTube channel dong at biyahe ni Didi. Oo nga na ba? Nga kasi. Oh, sige, sundog. Sige. Sundog bata. Sige na, way. Wow, dara. Hindi ka mao. Pa sila. Sige, sila. Okay na to, okay na. So, mas dako kayo ang suba diri. Klaro. Pagbilaran. Nga tara ang pikas bungtod adto dito may gitan. Dito may gitan dito. We are at the top of Mount Quarry.
gwapo lagi kog mahayagan diri dapit. Diri dapit na gwapo ko diri dapit. Jadi mangit-ngitan kay batik nagnaw. Saan pa niya tong gwapo? Pero kahit anong ganda mo, guys, bisag unsa pa jud ka gwapo sa bahay guys, pero kung babaero jud ang laki di jud matabang. Kaya unsaon jud ang pagwapa. Bay lamig chinelas, going down. Di ba ka kung ano ni? Gana, bayna pa. Di ka ganan? Ganahan ko. Going home now to our place in Kabawan. Manamig ko an, kat dutong buntad, dara. Atong buntod muna. Debe nang lakaw. Nanay bata diri akong kauban nga. Gatan-o sa kilid sa kanaw. Nya, dara day guys, ang ako mga kauban og nara ang suba. Mao ni siyang suba. Mahikap ra jud nimo ang suba, mahikap ra nimo ang suba kung mulaag mo ani. Nindot jud kay dire. Labi na gabi nya maglingkod-lingkod mo dining dapita. Lamig jud kayo. Bugnaw kayo nya napad yung signal. Di jud mo magubay yung relasyon dire basag dire mo magpuyo. Sir, di jud magubay yung relasyon basag dire mo magpuyo. Nay signal. Oh, mana siya? How are you for today? How are you for today, baby love? Hi, baby love. Are you happy and enjoy, baby love? Yeah. Sa atong gibuhat? Sunod na, ligo din tago po. Pohon. Nihubas na, kabantay ka, nihubas na. Diri pa tong tubig ato pa ganina o nya karon kay wa na. So, that's it. Bye-bye. Ay, wa din taban na.